ang Iglesia Filipina Independiente sa misyon sa Calamba, Diocese of Cabadbaran nagapasalamat tungod diha sa gihatag nga suporta sa ato mga students sa Sunday School. O gilabi na kaninyong tanan nga mga sakop sa Iglesia Filipina Independiente sa misyon sa Calamba, daghan kaayong salamat sa inyong makanunayon nga suporta sa ato nga mga kabataan nga diin adunay panahon matag Domingo nga sila tudluan base sa ilang kapasidad. Sila tudluan base kung unsa ang makabot sa ilang mga hunahuna. Og syempre ato usab nga pasalamatan ang nag-volunteer nga magtudlo sa ato mga kabataan para sa Sunday School. To Teacher Sheila Gibaw, daghan kayong salamat.